Ang plano sa pagpatay kang Pablo. Gawa Kapitulo 23 versikulo 1 hanggang 22. Gitutukan pag-ayo ni Pablo ang mga miyembro sa korte ug miingon, mga kaigsuunan, kon mahitungod sa akong pagkinabuhi, limpyo ang akong konsensya at ubangan sa Dios hangtod karon. Pagkasulti ni adto ni Pablo gisugo sa Pangulong Pari nga si Ananias ang mga nagatindog duol kang Pablo nga sagpaon nila ang ba ni Pablo. Ug miingon si Pablo kanya, sagpaon ka usab sa Dios, ikaw nga tigpakaaron ingnon. Nagalingkod ka diha aron hukman ako sumala sa kasuguan, apan gilapas mo ang kasuguan sa imong pagsugo nga sagpaon ako. Miingon ang mga tawo nga nagtindog duol kang Pablo, giinsulto mo ang Pangulong Pari sa Dios. Mitubag si Pablo, mga kaigsuunan, wala ako mahibalo nga siya di ay ang Pangulong Pari, tungod kay nagaingon ang kasulatan nga dili kita magsulti ug dawtan batok sa nagadumala kanato. Sa dihang nakita ni Pablo nga may mga Saduseyo ug mga Pariseyo nga mitambong didto, misulti siya sa makusog ngadto sa mga miyembro sa korte sa mga Hudyo, mga kaigsuunan, ako o sa kapariseyo, ug pariseyo usab ang akong amahan ug ang akong mga katigulangan. Gikiha ako dinhi karon tungod lang kay nagalaom ako nga may pagkabanhaw. Sa pagsulti niya ni ini, nasamok ang mga Pariseyo ug ang mga Saduseyo ug nabahin ang mga mitambong sa tigom. Nahitabo kadto tungod kay sumala sa mga Saduseyo walay pagkabanhaw. Wala usab sila mutuo nga may mga anghel o mga espiritu. Apan kining tanan gituuhan sa mga Pariseyo, busa nagsugod sila pag sininggitay didto. May mga magtutudlo sa kasuguan nga mga Pariseyo nga mitindog ug misupak nga nagaingon, wala kami nakitang dawtan nga gihimo niining tawhana. Tingalig may espiritu o anghel nga nakigsulti kanya. Misamot ang ilang panaglalis hangtod nga nahadlok ang commander nga kunis-kunison si Pablo. Busagi mandoan niya ang mga sundalo nga manaog ug kuhaon si Pablo gikan sa mga tawo ug dadon sa kampo. Ni anang pagkagabi nagpakita ang Ginoo kang Pablo ug miingon, ayaw kahadlok. Ingon nga nagpamatuod ka mahitungod ka na ako dinhi sa Jerusalem, kinahanglan nga mausab ka na ang imong buhaton didto sa Roma. Sa pagkabuntag ni ana nagtigom ang kapin sa 40 ka mga Hudyo ug nagplano sila sa ilang buhaton. Nanumpa sila nga dili gayod sila mokaon ug muinom hangtod dili nila mapatay si Pablo. Unya nangadto sila sa kadagkoan sa mga pari ug sa mga pangulo sa mga Hudyo ug miingon, nanumpa kami nga dili mokaon ug bisan unsa hangtod dili namo mapatay si Pablo. Busa kamo ug ang korte magpahibalo na sa commander sa mga sundalong Romanhon nga gusto ninyo nga ipadala niya pag-usab si Pablo dinhi kaninyo. Magpakaaron ingnon kamo nga gusto ninyo siyang imbestigahon pag-ayo. Apan sa dili pa siya makaabot dinhi patyon namo siya. Apan kini nga plano nadungog sa pag-umangkong lalaki ni Pablo, ang anak sa iyang igsuong babayi. Busa miadto siya sa kampo ug gisultihan niya si Pablo. Unya gitawag ni Pablo ang osa sa mga opisyal didto ug giingnan, dad-an ninyo kining batanon ngadto sa commander, kay may isulti siya kanya. Busa gidala sa kapitan ang batanon ngadto sa commander. Sa pag-abot nila didto miingon ang kapitan, gitawag ako sa priso nga si Pablo, ug mihangyo siya nga dad-on ko dinhi kanimo kining batanon, kay may isulti kuno siya kanimo. Gikuptan sa commander ang kamot sa batanon ug gidala niya sa lugar nga dili sila madunggan sa uban. Dayon gipangutana niya kini, unsa bay imong isulti kanako? Miingon ang batanon, nagkasabot ang mga Hudyo nga hangyoon kanila nga dad-on sa korte si Pablo ug nga, kay imbestigahon kuno nila pag-ayo. Apan ayaw ug tuo kanila, kay kapin sa 40 ka mga tawo ang magpaabot ug magatang kanya sa dalan. Nanumpa sila nga dili mokaon ug muinom hangtod nga dili nila mapatay si Pablo. Andam na sila ug nagahulat na lang sa imong pagtugot. Miingon ang commander kanya, ayaw gayud pagpanugilon kang bisan kinsa nga gisultihan mo ako niini. Ug gipapauli dayon niya ang batanon.